Dakuha ni sir. Oy, nakay gamay. Nakay gamay. Ang gamay. Ikaw siguro na gamay. Buang ka. Buang ka. Sa may imo. Pila ang Nescafe stick? Tres. Osa o Usa. kuan. Norpod na naman. Usa kay Nor. sigang. Sige. Pila tanan? Pila may imo? Mara na. Tanan. 15. Hala. Dakuha ni sir. Oy, nakay gamay. Nakay gamay. Ang gamay. Ikaw siguro na gamay. Buang ka. Buang ka. Buang ka. Gamay. Dili. Okay. Ay, gamay. Ay, mamugulinaw na akong gamay. Mamugulinaw na akong gamay. Ikaw siguro. Tarong tagpalit diri. Nescafe kuwan sa imong tanginang na gamay. Sam ka? Sam ka? Ingon ka. Ingon ka. Maya, maya. Tagpalit. Mura. Akong giagogo ha. Bantay ko pa ka diri balik.